Higanting cake nga adunay 15 katiil ang gitas-on ug 10 katiil ang gilapdon nga pinahimo alang sa 7 anyos nga nag-birthday ug nag-viral sa social media sa syudad sa Cebu, di ay gihimo. Sayra nato kung kinsa ang nasa likod sa higanting birthday cake, pinaagin ining report. Inay miniature ang cake topper, ang 7 anyos nga birthday celebrant ug ang escort nini ang ana sa sulod sa cake. Ang video sa magical theme celebration nag-viral sa social media. Dinhi sa Barangay Capitol site gibungna ang higanting cake sa pastry chef nga si Cheryl Chan nga gi-conceptualize usab ni Danny Villarante. Duha ka semana nga gihimo ang naasoing cake nga gitabangan sa 16 ka mga tao, apil na ang pagplano ug ang detalye nini. Hinoon ang edible part sa cake, wahing gibake, aron siguradong dili madaot. Suma ni Chan nga ang 15-foot cake. Gimbutan usab sa ilang kliyente nga gusto og Beauty and the Beast theme birthday party sa anak nini. It is so far the biggest cake that we have that's ever made in the Philippines. The idea gyud was maghimo mi og cake nga ang tao mismo ang mahimo og cake topper. Gipadayag ni Chan nga mahilig siya mohimo og cake nga lahi sa uban, puno sa hagit o beyond the usual concept, depende sa gusto sa iyang mga kliyente. Apil na nini ang floating cake o cake nga murag naglutaw nga wa magdapat sa patunganan. 14 na katuig si Chan sa iyang beyond the usual concept cake baking ug admitido nga napektuhan siya sa pag-igo sa pandemya. Apan nakabangon o nagpadayon siyang pasyon nga mao ang pagmugna og katamis sa usa ka selebrasyon. For me, every opportunity is a blessing from the Lord. So we've done a lot of mangita og kanang naisuga nga cake nga nibitay gikan sa ceiling. We like to take challenges gyud. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.